Ay, nanapod mi sa amo ang pala nga pagtuki-tuki walang nagkit-kit-kit og nuts. Gagmay naman ni na po ron. Kabahin sa Nagagmay na ko ni kwarta. ginikanan o sa anak nga dapat ba nga kung makahuman ang mga anak Obligado ba obligado yun? ba nga mo hatag sa ginikanan no ikaw una Ako, kanya-kanya may kitang opinyon, no? hmm, Para sa kuha, kung sila nahiluna na, mana sila og pa-eskwela, timan, nakaplastar na sila sila sa saktong trabaho, progressive na sila, successful na sila, di na dyan nila kalimtan. Natagag allocation o allowance man lang, nga mapahiluna ba kay, di naman guna sila kagahong pangitag, panginabuhi, ang tiguang na. na senior citizen na. Lisod na, ang gobyerno magani, nanghatag magani allocation nga pensyon, kung sa pa kang ikaw nga anak, yamuma kasagamay pagkadagko pa eskwela, perting kayod si mong ginikanan, unya pagkadagko, di nakakabalo mo gunahuna, mapigilumsan ka to sa balde, ikawaan pala. Hoy, o diba ako, Naamay ko anli, naamay ka lang ang anak willing mo hatag. umugani. Pero ang asawa or bana o si bana masuko nga muhatag man gali. Sagdahan na kasuko, ano, importante Muhatag dawaton. man gali bilang agsaba ni kuan ani maha, agsaba ni kuan ani. Ala, wala sakit di pa paminaw no. Pero para sa ako, kumuhatag maayo pero og dili maintanan. At least ba nga ang atong naagian sa una sa panahon nga mangani mo Pero ang atuwa mong good ani ron nga, angayan ba ang anak, obligado gyud sila, compulsory. Kumbaga, compulsory jud. Compulsory kanang gobyerno ron na ikaskad. Wala na. Sa may koneksyonan sa WD sa atong ginikanan nga wala man. Kaluoy may tagaan man gani. Ikaw pang gitrapo-trapuhan ka diha kay perting tingman mo diha gamay pag katae ka na kaigit ka diha nya. Pagkadako di na ka magnunghuna bisag mopisik sa gamay lang. Manang para sa No. ko ang ginikanan. Nya Ang malipay. ginikanan, ang mga anak, maghuna-huna gyud sa ilahang ginikanan, labi na Oh. nga. Di man nga nihurot. Dili nila kalimtan ang ilahang love sa ilang ginikanan. Labi na kay nanakay love lain. Laing tao di ana imo ang higugma. Ah. Mas labaw na gyud nimo higugma nimong ginikanan. Kamo man toy nagpagawas nimo mo nagpahaluna nimo nga mamaayo ka maka kanang modelanto ka. Ana ba? Pag nanakay kwarta, nanakay provision, ayaw gyud kalimti imong ginikanan. Kay kuan ba na siya panalangin ba pud gyapon nga. kung naa kay gugma sa imong ginikanan, dili lang kay sa imong ginikanan sa nagpalibot nimo nga nagkinahanglan, willing man jud ka mohatag. So sa ibo sa ginikanan, para sa ako mo nag-ingon lagi nga Piluoy na sila, uy, kay mga tiguang manggod. Yung saon naman lang, so po ang laing tao may matiman na anak man ka. ako itapan, akong ikuan, ako iipon sa akong kagalingon, para sa akong papa. Tinaamay mga ginikanan good bod nga. Maingon nga, makahumana na sila, tuwa nami, tuwa nami labot, buhi pa man mi. Kaya na may garbo, okay ra. Oo. Okay ra po na siya. Moabot naman good yun sa edad nga, dili na kapag buhi ang ginikanan. Muna dia, muna problema. Kinahanglan, ang anak, maghuna-huna yun siya. Nga, kinahanglan, naagid siya kanang ihatag sa ginikanan kada bulan. Di ba? Og daghan kayo, 5 mo kabuok, bisag og tag 200 mo, buhi na inyong ginikanan. Ay, di Ikaw, isa ka 200 ra. Di na may senior citizen ron, bisan tag 100 kung pulo, tag 100 di sa kalibo. ako na kayong kalipay sa Senior, ginikanan. Tinood, oy. Sa mo tatong dagkag anak. Kag Pero- pulo imo Ang ka kato mo anak, indot. Oh. tag 200. Balik na sa talagang anak, pwede na po ko nga. 1,000. Oh, Sige, ikaw na 2,000. di. Ikaw na Then, ang anak. Unya, ikaw duha, isa-isa. Ako duha. 400 ra. Di mo kaya og daghang bitaw. Tulo mo kabuok og apiki ang usa niya. Ang isa na makahatag naman yun sa ginikanan. Di ba kay dili man sa tanang panahon kaning tulo ka magsuon kanang walay problema nga moabot, di ba? Og maapikhan ang usa katong isa. Og magasinabot lang yun dita ang mga Kunoy, Dili lamig maglisod yung ang ginikanan. makahatag kasi mong ginikanan kay mabalaka ka oy. Nga kanang kuan. Mabalaka ka ba nga usa ka pud siya dito, ana-ana. Mabalaka ka oy. Nga siya na lang. Sa dayon. isa na ba? Ang iya manggong pangidaron. Okay raman og kanang Bata-bata pa. bata-bata pa. Tanaw ni mga murag kaya pa man lang magpapa. Okay na, okay sa. Murag okay sa ni. Mm. Kay lahi sa ni akong pangandaman kay dili man nato kuan ang kanang panglawas kay idara na biya. Basta idara naman gani dito naman mulugdang ang tanan gud imong gikaon sa una. Kay wala naman na siya kapadulungan. May tag bata nga nagtubo pa kay ato ni para pataas ni, para pa bright ni, para pa kuan ni. Ano ba?
Tigulang na gani, Nag-ingon ba ligdang nga na ng tanan. Then ang Pangalaman, wala talang ginagkata. ginaguna-una, wala talang tigong para hospital, pero og nanatay ginikanan ni nana nga nagpadulon ba sa mga abot ng 70 ana then okay pa diha na nimo sudlan og kanang mga insurances tingali kay para nga Ano, Jud? Insurance gyud. Insurance gyud. Mana manggod nga, lain man paminahon. Oy, pero practical na gid karon. Insurance gyud. Kaya Kay wala ka. ikaw rin maglisod o wala. Pareha na ako. Ako ra, din ako magulang, unti klaro. Mama, tay, balaka bigid ko. Sus, mama, magkuha ni impas, balaka yun. Balaka Ikaw ko. yun, kay ikaw may babae. Kaya ako ra may nagsulog yun nga ako ang saya. Alam imo mo, mo katong ipa-insuran Ano naman siya ikuan. Pero kanang nakako din niya, limpot ka pugos ko mo, ni siya dari. Ipon ako kon kay iwas lang komplikado ba. kaya na, man yun, ganikanan ganin, na dili gusto mo ipon og anak. Malingaw mo siya dito god. Kay, kuan ba, kanang depende sa anak nin maupod. kay Bata na Kaya makadawat dali siya ang senior. Labi na dali, sa Modunol na manubos, siya, ayaw ma. tuwang na. Mga naman ko. Kaya Ano ba? na ba? Mabi na nga. Bajita ginagayo ang ginikanan gid no lahi gid sa anak kay ang ginikanan maglisod kat pangasaba magid kay may ubos ang anak makapangasaba lagi pug ka dayon mura gingingon nga kanang sa ginikanan imo ginahuna-una sa makadaghan nga sa imo pagtabang niya ba nga murag dili na bitaw kanang kinahanglan na ginaba nga sa panahon nga mga edad ng 70 anak kapil 75 nga murag dili na bitaw kapangita panahon na po tingay ng obligado ang anak mo Hata. suporta Support. pero Kinahanglan yun. pero ang Kaya ginikanan kung dili ka mo hatag ana og miserable ang kinabuhi, kaulawon nimo. Oh, Kaulawon sa anak. kuan. Tinuod yun na. Pag edad sa Hindi ginikanan mo ng nag ay 60, dapat kasagahan ra man ni ana ba? Ana ba? dapat na gani pahulay ng trabaho sa 60. Kanang light na lang yung trabaho ba? Dili na tong binugat kay ano, gulang nga siya. Mo na nga kinahanglan ang anak maghuna-huna gyud siya sa iyang ginikanan. Yan ang samtang makapa-eskwela pa ang ginikanan mo, eskwela gyud siya og tarong. Kay para raman sa iyang kaugmaon. So, pag abot nga maghuna-huna ang anak nga ako, eskwela gyud ko, makahuman ko para na may anak-anak. Ngayon, kahuman ako yun ang ihahon si mama sa Oh, yun kuan, na nga, kalisod. yun na nga kuan. May mga ingana nga mga knowledge anak. niya. Nga, So nga tong anak dili maning kamot to agi na ita. Wala. wala gyud. Doy. Wala nga, kuan gyud, kanang dili gyud kalimtan ang ginikanan kay maura gyud na ilang kalipay. Tagaan sila og kwarta. kay Ila yun ang ipuson. mo jud kay katabi to si papa sa una atong kuan maka si Anil maka-purpose na dito to si Anil alitan man dito sa mapalit niya ana gaan ko na pa ni kuan ni tata pinanga man tata o si papa na po makadawat og kanang kuan kanang senior citizen yan na po kanang mulag kibalbag give antique Nindot ba, tanawa na mga yung anak. kay Kay, kuan man, kanang, nay anak nga, iyag yung dala-dala na iyang ginikanan, aha siya. Di ba? Iyahang amumahon, labi na tigulang na, pero naapoy uban, nga pasagdan na lang yung tawag ng tigulang. Ay no. Nga, bisag pagduaw, wala na. pero maningkamot lang gid punta nga sa atong sikta ba nga wala kay nadunggan inana nga pasagdaan bitaw ang ginikanan kay number 1 kaulawon Kaulawon oy. pamilya Kaulawon sa mga anak. kaduha po wala kaulawon po na sa atong kaigsuonan po ba nga uy balo-balo naagi ng balo-balo balo-balo Na may, tagagmay pa na sa Biblia, ingon nila turn nga, up a child train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Baga, dayon, nga po butang diya sa law, sa Exodus 20, nga, tahuron mo imong ginikanan, aron mo lungtad, imong kinabuhi, mo taas pa, Taas pa. imong kinabuhi. Muna nga, ikaw anak, imong yung respetuhon, imong ginikanan. natural dili na nimo No? kuan Tabangan gid oy. Tabangan gid pero sila. napoy Ilisod na gid kuan sila sa napoy pagpanginabuhi. lain gud po nga ang ginikanan gud po no naagid po'y panahon po ba ang ginikanan Magpadadlong sa anak. magpabadlong sa anak oh Ana natural gina. Nay pag nagi mo magpabadlong. dayon Ako dili na gyud Pero- ko, dili na ko kuan aware na ko anang pagpabadlong sa mga ginikanan. Gidawat na nako kay mo lang nature.
Lagi po, pero O kung mag-question man nila nga, ingon na sila, at least, ning anak pa gani ko. Mayroon pong nagpabadlong sila, kananing kamot man kong eskwela, kaya wala po to nagpabadlong sa ilang panahon sa una. Murag di po kong, siguro. Challenge na ito. Challenge. May ug inaana oh, ang tanang. ang imong Nauna sa anak. Otong Diba? imo, open-minded ka ba? Kana mahimuna nimong challenge. Kailangan na ko sila Pero- mag-away. Pero Balik ako na, close ayaw, tayo ayaw na. nang una-una, Mapiktuhan man gud ang anak. mag-wild ka. Mga layos lang ko, Grabe, eh. mag-bisyon lang ko, kumusta na kung gikanin ani. Mga say sometimes, ako yung mga hater nga, asto na nang kuha naman, nanak sa unas, bubut kasi nga tanan. Pero, wala gyapon ako wada nga, magunang-una akong biya gito nga, sakit ko sa mama ito, nung magkalit ko lusot. Hindi, nakalimot ko tong kalit ko lusot niya, plug man di ay, labugan na. Gani no. Manang naayo kay kahingawa sa imong anak. Kuan ko ni mama, kaya bisag yung anak siya, nangga ba po ato. Manong kadawat na siya senior, di jud ko magbutang ako una nga, mangayo ko siyang senior, dili na ko di ko ana. Kanang ingon nga naay ginikanan nga magpabadlong pero og ikaw ang anak nga naka-eskwela na ka, Ingon to ini. Kung mabajiton makasabot ginanimo ka na imong senior. sa sitwasyon sa imong ginikanan. Kasabot kayo. Sa imo ni day, pugni na ba? Tip na dia kasi kon ka diri, layo ra ko tos darumawang. Di ko mangayo. Ang kikabalo mo ko nga mama na lagi sa din. Kuan ba wala siya di ba ko kanunay makakag nga napatay problema ng sulbad na ana. Pero kasi mga tag bugas na madto ko dito. Kaya ko advice maayo kuan diri ma tigom-tigom jud kasi mo kuan maayo pa wala kay wala ba sus layo god. Tigom-tigom dyan mag kay wala ra mi kabuok niya. Tag 200, 400 na mo. Ako ato 100 ra gyud, 200 ra yata. Ko man ari kwarta siya wala. Nam ko kun. Oh, allowance na ko kita lang na dia. Ano ya. Susud oy kay Wala ka koy kanang kuan. say naay maintenance. Kahit kayo bisa ka Ang mo. natigulang na. Dili ka Iyang tugagan. pagkaon. Nindot yung daghan si kay daghang salo. Unya Ang kani ako wala bitaw ko. lain suon nga naa. Kani bitaw mga tigulang na. Uy, mamili na mga pagkaon. Mapili na kayo ng pagkaon oy. Luya na matiguang natin si. Oh. Sino na? Ako, padulo, 50s naman dun ko. Mid-50s, mid 50s, When time mo yung ganang, makanang dili na kaga, sa una, kanang tinapa, agoy kalami ng tinapa, pero karon pastila ng tinapa, kabuhi ko. Daghan ang tinapa sa imong lawas, murang dili na pwede. Dili na niya Wala madawa. bang kanang ingon nga, kanang mamili na tagpagkaon ba, then ang mga anak ko, sa akong panahon nga, na akong papa, may mga atong merkado, ay dili ka ko anak, ay dili ba mo kaon sa papa ani. Bulad pod, ay dili ko aning Muna bulada. damay-damay na ni. Dili ko parit ani kay dili ba mo kaon sa papa ani. Ang imo bangon na una kanang kuana kanang naa ba sa imong papa Kita ra o ba nga mama? generation ron? Okay. Lahi ra ba ang mga batan-on ron no? Murag way pakialam no. Sao na lang nagmuna ba pud na sila nato no. Pero sa ako no sa ako Okay tayo matigulang. sa akong kagalingon no. Nagudak-udak ko mga anak na ako kay na may time nga kalitag blank ba sa kuan kaplawan ana. Uy, sa may padala nga mo text time isa. Nay ako di padala na nay pang sudaan na ninyo nay. Gamada na nay na. Ang kanila. Wow. Mana sa? Ay pa ka Jen, yung padalan mo. Oh then. Ako Pero- pero Ginoo na lang gigo. Trust in Wala Jesus kaya name. Ginoo Amen. padalin taon ni. Ang Ginoo na lang mag-igo katag panalangin. No, anyway, ready lang Muna ta mo. mag-amping lang yun sa pagkaon na nila. Oo, muna akong gingon nga. Dili na mukaon og karne sa una anak kadaghan kanon anak alang kagamay. Ampo lang ko sa Ginoo nga. Oh, Lord. balihon dito ningon. Sa una mukaon og karne anak kagamay, karon anak lang kadaghan. Basta kay murag ang kabalaka ginato ang future gid ani nga. Oh, Dura ba kay anak na to aning musalo? Anak yun. Wala pa kabalo maninyo ugod sila ilang mga anak, ilang mga asawa ko na Tinuod yun chichi. Dili yun ako makuan. Ay, Wala eh, bisan man go daghang anak. Kaya na may daghang kay anak kung sila pakialam silang mama papa. Apod. Pero at least nakay puli-pulihan na. Naluod ka dito, ato ba dito? Naluod ka sa tanan, apo yung Yang saon na nga to masalayo. ang kana noon. Wala Nanglan na. sick Sila na na. lang yung duha na habilin. Dayon wala na. Murag wala na sila anak. Nanglan na magtanom tagdagang utanon na ni. Kung kita tagaan nag-budget para panudan. Nagwanta tagautan. Uy, dili tayo magagwan tag kaon utan. Utan lagi kaunon kay Di ba? Naman ibang lami ko na putas, utan, gatas, ano ba? Oh, putas, gatas, utan. Nga kadi kita tagaan, di kita kapalit og gatas.
Nabi Ang baligya ka kuan, baligya isa ka 2 ka kilong talong kapag nagaga. Mga ni. nga may anak maingon nga nagkalisod gani mi kanang naminyo na ba? Mo lagi. Nagkalisod gani mi hay para silang mama kaya pa kwarta kami lisod kayo. Nabi ya. Mamangod. Na kana po nga minyo manggod nga. Napakahuman ba? May imagine ako ba sus matiguang ta rin. O tay kwarta rin. Kapag itay sakit. Hala ka. Nawag nga ita good life pa ni. Nga madiskarte nga anak. Joke. O maningkamot lang yun. Dayon. Nga siya ihabi sa gamay then mangyatagon. Oh, malingaw na ka. Tingtingumon lang Bisan mo. pa og Sa gamay. tagaan na ko kag 150 rin. Oh. 100 tigumon. Uy, ang kwarta bitaw ginatag sa anak mo kay Hmm. nami kay paminawan mo yung ka na ba? Mo bitaw ka nang yung imo bang heart to ganaan mo? Og ang mga anak na nagdako sila nga kana bitaw na ay gugma unya sa paghatag. Bisan pa og nagkalisod sila nasa gamay ra, igo-igo ra, pero maghuna-huna gid sila sa ginikanan. Bisa gamay lang mahatag, dili man makwarta, tanon ba, mabugas bang gamay? Bugas. Ano? Nga, Sige. mahatag, nga ba? Nga kontinto lang sa kagalingon, dayon ang say naa nga. Bugas. Palitan ni mo. panalangin sa Ginoo. Masabon. Tanan na. Malipay, eh. Muna na magkung anong gusto balay. Di ko Ma, mo kwarta. Kaya tinuod kabalo din ko sa na- mama na siya kwarta. Ugihan kay siya good. tinood gid lang ngayon nga nimo nin nga malipay kay nga ano nga si Papa sa una na dapat Papa ato na ng Anil. O di mo sa Anil mo na sa mua. Magdala na sa kanang kuan ba kanang sa dubag. Ay adon na Papa na. Ang sulod to nga apple, then orange, kay bago nakadawat og 40. Kaya pilitan anak pa. Dayon alipod ako anak po, nag-abot niya nga tanap bitaw na sa ref nga wala bitay sulod na sa may ref na yun, may sulod magyaw-yaw ba na ko ay may kwarta kang suligang then kan amtong isa alalay baka kwarta ko pero mahuna-una na ko ba nga inangaging ang pangutan na nga obligado ba jud ka ni mga anak ang muhatag no Obligado. Bisan siya dili kanunay. Pero at least, Dili malimtan. nagyod. Dili man kanunay na. Kaya naman sayang nasa Oo. problema sa dili. Pero nagyod ba? Nagyod. Dili ka zero ba nga. Goodbye na lang. Wala na. Goodbye bunot. kilo pronto Kuan gyud si bana. Kay Bisan og naay kwarta ang ginikanan o mawala, nanglan ang anak maghuna-huna gid sa ginikanan. kung malipay mo na sila, kalipay na nila ba? Kalipay nila na nga. Uy, Ayun taon, nahinduman ko. hinumduman dahil ko sa akong Ano anak. ba? muud na Nilipay taon kayo ang Palitan tigulang. na kukuan. Magkoy dataan ko bugas. Maguna-huna magud ang anak nga. Unsa pa may gastuhan ang tigulang naman. Dili, uy. Kuan ba na sila? Yang tagaan pa magkwarta nga oras sila gastuhanan. Dili mo kalit. hindi na di ay Ilang manginti na sila. Sakitan, nagtiyan diya, way kapalitambal. Mama, dahil, ayaw mo eh. Sakitan, kagtiyan daw, wala ra ba ko? Hindi, jud ko, kuan, nung una ko, wala ra ba kita kwarta niya, kita na lang duha. Ako, bigay nun, pugungan ko ni mo ha, nga pagipatakag ko, nagay, sus, wala ba di ko kwarta di pa. Sunod semana pa pagkakuha. Naapoy mga anak nga bisag minyo na. Ang talaga tiguang mo gisaligan. Batay. Imbes sila may muhatan, Sila mo kuan, ang tigulang na hinuon mo adtoon o pangayuan. mayuan, bali. Nabali. marag na kayo na ano Dili pud mao. Ang piskay ligon mo'y mohatag sa tiguang, di kan tiguang mo'y na. Nausa na. Ano, dapat, yun, maningkamot ang anak. Kay, human naman ang pagpaningkamot sa ginikanan para sa mga anak. Dili man na sa ingon nga nangminta ka, napabayad ka sa mukahago, kung dili obligasyon og kaluoy ba? Yan, mahinumduman ka. Dili na kwintahon o gahaton niya paliton sa iyang paliton. Kung saon to niya ang kwarta, basta kay nakahatag ka. Kaya wa na tiguang, wa na may kusog. Wala na ay. Di na kalahote. Ako kay karong bunlay ng kapoy mo sa tug. Kapoy oy, pero makaunahon na to sayang ng panahon nga makaya pa. Saan ka po? mga kaning mga Natiguang na mga ta. edad doon nga Iya. mga mama na lang kita, mga ako din, mga lula na ko. Parang, mintas pa ba makakuan, makapangita pa ko sa atong kaugalingon. Isit aside sa ng anak na dili nato na obligahon sila.
Pero kung mahatag, dawaton. Kung hatag dawaton po dili sa obligahon sa sila bangay. Mga mamoyboy ana. O tinuod Sakit ba ya? nagworking sila. Mamina, mga boy-boy ka. Then nagworking sila dayon. At least ba nga ikaw nag-support po kanila nga sa pag-working. Dayon nga Dili naman. kahuman sila eskwela, dayon nga ang malipay na lang pud ka ba pa nga kahuman sila, nakatrabaho sila. At least ba nga ang ilang panginabuhi as married na dili mapareha sa ato abang sa unang panahon. Dili po na sa pwede nga kwintahon mo dili ihatag na eh. ginikanan na nimo. Wala na bagi anak, Pareho wala na na po bagi ako. anak nga kuan Working ko, kanang ko gastuhe. Ko pinta. lagi. Kana mas Kamot ko. buutan nga anak. Yung mo lagi na ingon nga nga ang anak dili wala man gud nangitag ginikanan, kita man gud ginikanan mo nangitag anak mo lang. Ang anak ato gid sa amumahon. Lagi. Lagi, pero og kwintahan biya po, ug mangwinta po ka. Kaya abi kay imurang gi-workingan. Nanagpo, dili po biya ka mo dako og ano ning kamot imong ginikanan. Nya, imo na lang pong sabton nga dili man gyud ka Dili di man mo gyud makaya. maka-afford, di man Dili gyud na makaya makaya. sa imong ginikanan nga paeskwelahon ka nga magbayad. So ikaw nga anak, initiative aron ko mahuman, makatabang ko sa kong ginikanan nga naglisod kay wa ka paeskwela nako. Pamilya. Pagkahuman mo, makatrabaho ka, balos po sa imong ginikanan. Lagi. Dili kay bisag nag-working ka, dili lang yung kamhatag. Di ba? Nanglan gud kay pamilya gud. Di man na Napasabot mo ipalaom na ni pasa sa Wala uban. kay lao sa imong ginikanan kung dili ka Pili pasa. Ano yun? Kay kung manginta lang ka. Kay kung ano kung magkinintahay, kansi man yung anak. Kansi oy. Kay mga nga Dili ka kabayad. eh, O kahago sa ginikanan, ay dili kabayad. Uy, di kabayad ang anak. Hindi mo sila nga. Buto day mo na. Ay, naminyo naman ko, kabayad na ko. Tumama. Kaya namin yun siya, nakabayad Ay, niya naminyo sa na ko, kabayad kalisod. ako. Nakabayad ako sa kalisod. Wala na. Ano ko yung obligasyon kay nakabalos na ko sa ginikanan, kaya minyo na ko. Muna, abi aming yun anak. Namin mga nanagod. sa unsa nga aspect po nga no makaingon na anak man. Kaya naglisod po siya. So, iyang pamati nga naglisod siya dito sa iyang ginikanan sa ilang Di, pamilya. kung sa'yo sa Nagminyo tradisyon, siya. kung sa'yo Pero sa, naglisod man siya, maingon na siya nga. So wala siya ni human og eskwela. kay, kung sa'yo nagyan sa ginikanan, nagyan po niya sa kalisod. Muna nakabalos na lagi daw. Timbang-timbang na ko. Kung sa pagkabalos ni mo nga ikaw nga anak, nga sa pagminyo ni mo, ang imo ginahan mo, Wala ano ka ko'y gisugo. nabantay sa apo. Wa man ka gisugo pod. Ang ginikanan, dili yun mahuman pagkaginikanan Mao ni mo. gani nang Bisag namin Ni yun sila anak. na, ay nakabalos na ko sa ko ang ginikanan, inahan kay, naminyo na ko. Kung sa obligasyon la sa una, nahimo na po na ko ron, nakabayayat na po ko, nagkalisod ko. Kung saan mo pagkabalos nga, kung doon na kay anak, ang bilina ni mo, mo inahan. Nahimo ang makangapuhan, dili na inahan. Oh. Nya dili Bilin na man sa imo mga bata. Nya wala ra ba sohol. Uway sohol, libre pa yun. Dami na sa pagkabalos ko no ana. Hindi na sumpaya na po ni mo pag-inahan. Kay, dili naman ka ina. Inalo naman ka. Inahan, lula pa. Inalula. Inahan niya, lula pa dyan. Nya naman inahan nga. Na. Minyo mo, kamo ri bantay anak. Dili gyud ko mabantay na inyong mga anak. Wa Istorya. na siya. Kana po siya nga klase nga pagkalula kay wala po siya gugma sa iyang apo. Istorya ra Gugma na sa niya. iyang anak. Istorya lagi na. Istorya maglang binutbot. Dili man bantay pag abot og naana. Na mo pa may ang apuhan pa man mo mas mohari sa inahan noon. Na Hindi tayo choga. na inanak dito nga dili gid mo bantay lit. Dili mo bantay. Nagi dai nagi ko nga dili gid mo Style bantay. ko to niya. Kay basin gusto niya nga mahuman. Unya kay wala man nakahuman ginagbinyo magsayom lang di gyud siya mabantay bahala mo diha. Anak ko siguro. Tingali po pero kung buto na una anak to, kung sabay nadanatan ba, dawaton lang yun. Pero kasagara man gyud si inahan dawaton gyud niya og kung sa may nahitabo siyang anak. Luwato na. Anak pa na primero. Kasi nga daghan ang istorya nga mahitabo pero pag abot sa panahon nga naa nang bata. Nga Luwato. Wala na. may ubos din nagdili ato ang bata. Oh, mo na. Nga dili ko bantayan na. Dai dadasan ko din mula karon. Tadi na lang oy. Yan na dayon. Managingon nga ang pamilya gibantik lang yun. Hindi bantay ra gyud siya. Then dili na lang na maibutang sa buot kung sa to. Kay kung sige la pag ana, wala po kay ana, wala po dili po maayo po. Di pa maayo. Lagi napoy gyud ni kanan nga. Dili na lang pod. Isalig sa anak tanan ang iyang panginabuhi samtang
ligon Kabalo pa. kabalo pa man ni Diba? sikay. Naama po ko ginikanan nga, sige na lang pangayo sa anak. Napon. Labi na ang anak to sa gawas. Oh. Ay. Sure. Hello, Ano, no ang anak kabunda sa gawas, okay raman. Pero kung nagkalisod Muna sa muna po. Pero dili po bisan pag para sa ako bisan pag usa ka abunda ang akong anak bahala sa lapita panangitan na anak. Ikaw ginikanan mintas kabalo pa ka mo manikay-sikay sa imong kaugalingon. Manikay-sikay ka oy. Manguan pug ka Magkamot. maningkamot pug kang naa pug kay main ka. Ano dyan? depende Okay. sa anak kung inyong isabot. Kung muhatag sila, Matag sila kada bulan. Maayo. Maayo. Na hayahay. muhatag sila Okay, maayo. kada Ug bulan. dili, agwanta. Agwanta. Hindi ka tagaan. Kung saan man. Nga, dili pagka imong manggong anak makakauban na pud og lain nga anak, wala man kakabalog yun sa to siya pag brought up sa iyang ginikanan. Nya nagkauban mo. Di ba? Muna nga ang anak pag mapugnan sa asawa, maglikay sa kanang kasamok, Hindi mo mo nang hatag. dili na makahatag. Kay nga naman na good. Mm, Sila na maka- may mag-away. Makabana og kuripot. Mm. Sawag kuripot. Makasaw Dili makabana or dili lahi man ang kuripot lit kaysa dalo. Ang kuripot muhatag na siya pero kuan ba kanang Igo ra yun. igo ra gyud. Pero ang dalo dili gyud na muhatag. Di yun muhatag. Oh, Ana lagi na siya. wala mimi pamana gyud buotan mimi. Kanili dalo. Mga ang kinahanglan yun. Mangita gani og kanang ikauban sa balay. Kanang buutan ay Buotan para magkasabot mo. sabutan na din kanang paghatag sa ginikanan dili na ingon nga sakit sa buot ba kay maingon obligado gid muhatag kanang gikan Kinanglan mapadayon tong isis na to ni Sik. Kay bahala gid sila muhatag. Tayo mapaabot. Padayonon to nako kung isis eh. Man ako kaw ng manim. Isis mga kases. Kita na ko sulbad. Ngano? Dili na tong tag-anan ang ilahang mga batasan sa tong mga umaga, dung mga binlay, abot ng panahon matiguang ta. Nangita tag insurance. For sure. Ngita kita insurance nga nagita madawat kada bulan. Naa kay kwarta. Kay Oh, ikaw naa tigulang kay na kay kaugalingon. kwarta. Mag-away pa na imong mga apog bantay nimo. Tama. Sulbad nga kung maglabar ko ulong una magsalig ta nga muhatag sila daw binagpatay tong barang kasawa ka nakabalo. Nga hatag ang imong anak nga laki nya nasuko ang asawa. Pero mo ilang gubutan. Sila gubutan. Ay maning kamutan nata insurance. Apel mo gisis mga dases. Kaning kamutin nyo promotion naman na imo aron magpensyon tag atong kaugalingon ba. May ICCS pa, may pensyon pa sa gobyerno. Pagka- Sang ka pa. Pagka dungog sa imong mga Dili imong na lang mga dai. anak, Oy dili dai si mama na ay kwarta mo. Diri lang anak ko ma, maghilog na Ay, imong mga naisubad anak. ay sa sick. Dili ta maghandom nga muhatag sila maning kamot na lang tangan natin insurance na pensyon. Di man nato materminuhan ang utok sa atong mga kuan. Nindot biya yun. Nga yung anak ang magdawat kag pensyon, mabuhi ra gyud ka. Labi na ka nang mingon nga ba nga, sa mga maestra ra na. Sa mga nagtrabaho ra man sa gobyerno. Dili ang isis para sa tanan. Ang pensyon man ka. Mo ba na sa igol na koron. Manay igol na koron nga last trip na ko sa kinabuhi. Akin Nabuhion hanglan ako siya. mosulod ka. Di buhion ako siya. Na naman ko yung mga 4 ka tuig ato. Nalang ko gibuno nga utang para panahon na. Imong gikumbati. mamaya sa tulog mamaya sa utang Bayaran na ako sa Nya isis naman ko. gud pa ginikanan nga napuno og utang. Nya mingon na nga nakahan aha madito akong gihatag ni mama kada bulan nga anong dako po kay ni siya utang. o man sa kay bawo sa lublanan anong nakakana so akong kulon panahon Ang na lugdang mamaya dahil no, sa utang. dili na gyud maghandom nga mga matagaan tas Mm. ng anak ng kamot iritag kuha na lang insurance. Kay lahi naman mga anak ro. Lahat man sila. Kuyas mayo Magani. Pwede sa mga buotan ang naglantaw sa ilang ginikanan. Ikaluoy. Susupay kaluoy. Kaya bisan pa Ito unsa makaluoy kadagko, na. bisan pa unsa kadagko sa ilang sweldo. Naay gi adtuan pod ang ilang mga sweldo. So, maulahi na gyud ang para sa inahan. Pero og nagsabot mo Silyo na lang. magtiayon nga Silyo na lang. maghatag yung ka sa imong inahan, ginikanan, makahatag yung ka. wala na Isabot Sige, man niya. mag-isip aside ba kani kang sa ginikanan sa bahay kani ginikanan sa laki Mm. kani mo lang ato ang
Pagtiton. Dili man Hey, sa tanan kangingig mo nga na panahon. una nung matigulang na dahil tanong. Luo yun kayo ta. Nang Kasi kita nga matay ta magnganga. Magbutong. No, kau lagi utan na yun. Okay sa tagkagutan, kaya mas ligon man. Or di mo kamang Ako dili na ko hinay sa Ako dili mentiryo. na ko mistil mag-practice kang utan. Utan naman akong ganahan. Ngala pa mo tanang na plane ko, doon ka munggay niya, akong bati na. Wa may gihatag, lubaga ni tanglad subak, imagine ka manok. Kung close na tayo. Ako na, okay na. Tugdang yapos pagpaningkamot sa kinikanan, no? Di nigin magsalig. Murag ang term, di na lang ta maglao mo magsalig, kaya dipindi ras batasan sa itong mga anak di ay kung tunay kaluoy, o hakog, o manghinatagon. Dili lang yun mo, ana. Murag duhar swerte. Ang pagkagalanti o pagka kuripot sa mga anak, kung kaluoy sa mga kinikanan, nahuwa, yun tayo niya. Sakto jud nga dili ta magsalig sa mga Kamot anak. na lang kay- tanig insurance. Kung magsalig ta, unya wala ikahatag. Sakitan man ta. Una ya kani ba yung mga tigulan no? Ang maglaom Ano ba yung mga buot? Mintras kaya pa ninyo nga mukuhag mga insurance, labi na mapadayon ninyo yung mga SSS, laban na lang ninyong ipadayon na sa karon nga generation. Insurance na lang. Mga anak, SSS. hinumduman yun nato nga kuan gihigugma ta sa pangginikanan. Kaya mo mata ngun nga mga anak naningkamot sila nga mahimong ma-plaster ang atong kaugmaon. Muna nga og ikaw dako na minyo ka imog yung balusan imong ginikanan sa pagpangga pod sa paghigugma nila labi na og matigulang na sila. Bye. Salamat Ah, sa inyo ang marami. pagsunod sa mo ang showtime.